The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, this now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may our cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan. Diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong magaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Yan usab ang tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Lain usab nga atong pagsinati o pagselebrar sa adlaw sa Ginoo. Dili gyud nato si piato no ang pagsimba karong adlaw. No atong pahinomdom doon na rabag yun ni biblical basis o kana bang ugat, no? Diya sa Biblia. Atong pahinumdom, no? Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7. Unang adlaw sa simana, nagkatigom ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang unang mga Kristohanon, nagsimba sa adlaw nga Domingo. Nganong nagsimba man tungod kay gahimo man sila og pagtipik-tipik sa tinapay sumaw nga adlaw. Kanagaling pagtipik-tipik sa tinapay nga ato man ang naila karon sa atong panahon nga Santos nga Misa, naaman diha sa Santos nga Misa kanang pagtipik-tipik sa tinapay, liturgy of the Eucharist. Ila kanang gihimo adlawng Domingo. Adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo.
Mao na ang nahimong halandumong adlaw nato mga Kristohanon. Mao nga dili nato sipyaton karon ang pagsimba. Ngano? Pahinumdum gihapon sa atong mabasa sa San Juan Kapitulo 6. Kay naa manggod diha sa liturhiya sa Eukaristiya, madawat nato ang tibuok nga Kristo atong makalawat ba makaon. Ikinahanglan yun na sa atong pagtuo. Ikinahanglan kay matod pa sa atong Ginoong Jesucristo diya sa San Juan 6 nga ngiyang lawas tinuod gayod nga kalanon ang iyang dugo tinuod nga ilimnon. Kuni asa man nato na makalawat, asa man nato na makaon diya sa Bulangan dili oy. Diya sa Atos Boulevard dili oy. Magawas og dunay maghimog misa dito sa Boulevard. Pero common gyud nato mahimo na diha sa simbahan. Unang musimba kita. Pahinumdo, no? Okay, now ang atong unahon paghisgot karon. Ang atong unahon tong kanabang kahinumdo mo kung naminaw mo sa atong friendly discussion o friendly debate, dili man nun to taas nun, atong miaging Domingo ba? Kay ni atubang man ta og inamigo nga diskusyon uban sa atong higala no sa tinuoang Seventh-day Adventist. Doon na may gihimo nga dialogue, kadto educational dialogue ito. Dili to pagkuana mo pag kanang pag sinumbagay o mag-away may dili, no? Higala gyud nako, no? Kadtong nagrepresenta sa Seventh-day Adventist. Amo tong gituyo para matagaan gyud ta, no? Kamong mga suking tigpaminaw, matagaan gyud ta og kana bang dugang kahibalo kung wala pa mo kahibalo atong among mga gipanghisgutan, no? Ang atong higala sa Seventh-day Adventist siya mo ini barug sa ilang tinuhuan. Nga kanang Sabado, gipadayon yun na ang kanang pagbantay sa adlong Sabado. Gikan sa daang kasabutan, paingon na sa bag-ong kasabutan, no? But pasabot panahong Kristohanon. Siyempre, ang atong pagtuong Katoliko, dili man ingon na. No, ang atong pagtuong Katoliko sa daang kasabutan. Binding na. Pero sa bag-ong kasabutan, dili na binding. O man atong pagtuo mo nang ni negative side ta. So para katagaan mo o kahibalo kung wala pa mo kahibalo ato, no? O na nga ang atong kaatbang, atong higala, siya may mibarog ni anang nagpadayon o kita, no? Kining ubos nyong higala ni barog sa musupak o dili mo tuwa ng gapadayon. Unya, ang maong diskusyon gipattern to sa kanang gitawag og Oxford Oregon type of debate. Dili inoon to nga parehas gyud, no? Kay pila ra gud to ka minutos, no? Kulang ra ka ito, no? Kanang Oxford Oregon type of debate, ang affirmative side mo ginay awahi mo istorya. Tingala siguro mo di Veritas, lain po, no? Ang una mo istorya, dapat kuan po na siya kanang ang musunod mo untay awahi, no? Dili, no? Ang affirmative side mo man una mo istorya. Katapusan yun na mo istorya kay sa prinsipyo god sa maayo kuno nga panagdiskusyon. Kanang ni pabarog, kanang affirmative side mo man mo pabarog. Tagaan yun na siya panahon nga makadipinsa sa iyang gipabarog. Mo yun na siya kana bang wisdom, kaalam sa maayong diskusyon sa kanang gilantaw sa Oxford Oregon type of debate. Nga mupabarog gali ka, tagaan yung kag panahon makadipinsa sa imong gipabarog. Bot pasabot nga ikaw nga nagpabarog, ikaw giawahin mo istorya. Hinoon dito sa rule sa among discussion, wala man giingon nga kung
kanang imong katapusang pagistorya, kanang imong summary rebuttal nimo, wala man gud giapil ito sa among role nga dili ka pwede mo hisgot o wa ni mo hisguti sa imong mga gipangbarog. Di ba? Oh, kay importante man unta na, pero sige lang, okay ra gihapon, no? Kay kadtong kung dapat gid unta sa role sa usapon sa nahibaw-an na kus debate, mo summary rebuttal gani ka, dili ka mo tandog og kanang issue nga wala nimo mahisguti sa imong first stand bag second stand, kay wala na may chance ang negative mo rebut ana. Di ba na unta na? Pero sige lang, okay ra gyapon, no? So mo na akong tuyo ron nga akong hisgutan tong summary rebuttal sa akong hinigugmang kaatbang, no? Sa Seventh-day Adventist, kay wala naman ako maribat tong iyang gihisgutan sa summary rebuttal. So kung naminaw mo to, paminaw mo ani ron, unsa atong reaksyon, unsa po'y atong tubag atong iyang summary rebuttal. Sa iyang summary rebuttal, kung wa ko kalimot yun, no? Gihisgutan sa atong kaatbang ang atong usa sa mga apostolic father, si Obispo Ignacio. Kay ato manggong gikutlo ang pamahayag ni Obispo Ignacio, no? Ikutlo man sa summary rebuttal sa atong kaatbang, kay ngano, kay si Obispo Ignacio God, no, disipulo ni San Juan, usa sa mipamatuod anang pagbalhin gikan sa Sabado o sa Sabat nga Sabado na hinumdum mo akong gikutlo. Kay si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, di mo do kasaligan, kay disipulo gud siya ni San Juan. Atong mahuna-huna nga kadtong wala na masulat des Biblia, makaingon sayod si Obispo Ignacio, kay kanato ron nga mga igo lang nagbasa sa Biblia, di ba? Unsa may giingon unsa may gipamulong ni San Pablo diya sa 2 Tesalonica 2:15. Ingon siya nga, barog kamo nga malig-on, og hupti ninyo o tuhuin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo. Pinaagi gwali nga binaba og sa suwat. Ang ubang hubad giingon ra pinaagi sa wali o sa pulong og sa sulat. Pero kung mo basa ka ng New World Translation sa mga saksi niyo ba, gibutangan yun pinaagi sa pulong nga binaba og sa sulat. Bisan sa Revised Standard Version mo gihapon, pinagi sa pulong nga binaba og sa sulat. Muna gibasihan na itong mga Katoliko nga dili kay ang nasulat lang. Kay naa may gibinaba na lang. Kay nga naman, kay naa palagiwa masulat. Nya gi-apirmahan na o gi-apirmahan na sa mga pamulong yun ni San Juan. No, ang maestro ni Obispo Ignacio. No? Gi-apirmahan na niya sa iyang suwat sa mabasa na to sa Juan 21:25 nga daghan pa kunong gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo nga wa na masuwat. Kay kung suwaton pa kuno, bisan ang tibo o kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Sa tupa, daghan pag yung wa na masuwat. Unya, kanigong buhat ni Kristo, pag milagro raman o pagpanudlo. So kung atong sabton, naapadiwa masuwat sa iyang mga milagro baka o kaning iyang mga panudlo. Nagali to'y usas komentarista nga tigpanalipod gihapon sa pagtuong Katoliko nga kauban na kusbuhat, ingon siya nga kana biyang baruganan sa mga dili Katoliko nga magsalig ra gyud litra por litra sulod sa Biblia. Nya dili kuno mabasa sa Biblia, dili tuhuan. Na karon kana sample kana bang panguros. Dili man kuno na mabasa sa Biblia kanang manguros ng mga Kristohanon ba, litra por litra. Una ay mabasang cross, nagsimbolos kadaogan ni Kristo, na sa Ezekiel 4 ba to? O 9. Itong gikutlo na to kung maghisgot galit tag sign of cross. Kay sa Ezekiel 4:6 to, kung malimot sa mong sitas, naghisgot niya og patik sa katawhang Israelinhon nga
kadtong mga buutan nga nagamping sa kanabang ilang mga buhat nga di sila makasala. Patikan kuno sa agtang o kanabang porma nga titik tao sa Hebro nga porma gyud na og cross. O naay mabasa nga naagyoy sign of cross X so dias Biblia. Pero dili gyud ingon nga kanang ipanguros pa no sa atong lawas no. Pero pwede gyapong magamit nato ng basihan nga di daotan ng patik nga cross. Ya ang ilagod kay litra por litra gyud naabagay mabasa nga kanang ipanguros gyud nato ng cross. Mahimong di siguro ta kabasa kay labi na kay wa po'y video ning Biblia. Wa pa man po'y video po sa una good po. Oh, pero kung kana bang klasiyas argumento ba nga kung dili mabasa sa Biblia litra por litra di tinuod o dili angay tuhuan nya kanang giingon ni Juan sa 21:25 nga daghan pang gipamuhat ni Kristo wa na masulat nya kanang pagpamuhat ni Kristo mao na pagpanudlo o kanang pagmilagro. No, kung kana ba nga argumento atong basihan unsao man nato pagsiguro nga kanang pagpanguros wala ginabuhata niadto nila. Nga wa mo taghibalo kay wa gud musuwat des Biblia. Di ba? Niya kay niingon si Pablo nga barug kamo sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binaba og sa suwat. Muna ay binaba kay naa lagi wa na masuwat nga tradisyon. Nakasiguro kahata nga wa gyud panguros sa ilang panahon na manggali pagpatik sa agtang o cross kanang si Ezekiel 4:9 mao na nga kana palang mga igsuon murag delikado gyud kay mahimo mang sa mga abogado pa kung moingon ka nga wa gyud panguros kay wa may bidyong makita sa Biblia nya kay di gud tanan na sulat nakasiguro kahata kanang klasya sa panghuna-huna mo na gitawag og subjective thinking. Dili na siya objective. Yun sa man yung pagsiguro, maigtuwa ka dito. Di ba? Di ba mo ka na pa lang? Di yun ang kasalig anang subjective nga panghuna-huna. Ang sa man subjective, pangagpas lang ba? O, opposite man na siya sa pulong objective. Kanang objective, kanang kuhan yun. Nagyong kay basihan. O nga, kanang yung klaro. Nang, para sa nang ato na pong i-review sa nang subjective o objective, no? Kanang subjective pangagpas. Kanang pangagpas posibleng matunong, posible pong dili. Kanang mayong ka nga na posting na tumba din imong bana-banaon pilay sukod. Di ka kasigurado, no? O kung imong bana-banaon ra pero kung imong kuha gyud kag sukdanan, imong yung sukdon ba? Kuha kag tape measure or unsa nang kahimanan sa pagsukod. Kung imong yung sukdon, kana dili na siya pangagpas, dili na siya subjective, objective na siya. Sigurado gyud kay imo man gisukod. Ingon na pod kanang pag-ingon nga wala gyud sila manguros sa ilang panahon, nya kay di man tanan nasulat, nakasigurado ka ta pangagpas ra man nato. Unya kung dirita sa kanabang siniguristahay, asa man ta maminaw, kinsa may itong paminawon. Kung maghisgot tag mga tradisyon nga wa na masulat. Ang mga tao nga ang existence na ana sa maong panahon, o kini mga tao karon nga awahin na igo-igo na lang gabasa-basag Biblia. Kana ano ayun kung nato gunahuna. Kaya ako, kung akong balansyon, muing ko, Iglesia ni Cristo ba o Adventist? Ining Adventist sa atong pagtanaw des kasaysayan, nagsugod naman na niya itong, kung wa ko malimot, 1844. Pinaagi ni Ellen White. Mo, recorded man na sa atong kasaysayan. No? Una mo kaingon ko nga, yun sa man pagsiguro ni Ellen White. Sa may iyang nahibawan atong mga tradisyon nga wa na masuwat. Ngawa man siya sa maong panahon, 1830 pagkalayo, unang siglo, pagkutong panahon ko sa mga apostol. O, una kung magsiniguros tayo, kanabang, unsa man kayo itong mga tradisyon, ngawa na masuwat diya litra por litras Biblia, na ako dito yung ko mo mag-research sa mga tao nga contemporary, na sa maong panahon, na unsa mang grupuha ron nga. Ang iyang existence, maganid yun na ito pagbalik panahon sa mga apostol. Akong resulta sa pagtuon kay
Katoliko man 33 AD gud nagsugot. Nya, usa sa obispong Katoliko, Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Di man anato na, ha? Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, usa na sa mga apostolic father. Gitawag na siya apostolic father kay naaman siya sa mga panahon nga naapay buhing apostol. O naapay mga apostol buhi. Dili lang kay si Obispo Ignacio, naapa si Obispo Policarpo. Muna nga kamo, no, ako mo kanang muna nga kana galing magtudlo galing Bible alone, Biblia ra gyud, makuwangan jud atong kahibalo ana. Ano man giwa man masuwat diha tanan sa Biblia, unya unsay giingon ni Kristo, tanan unsa kuno iyang gitudlo atong tumanon. Nya kay na mahiwa masuwat. Tanawa. Later on ato pang hisgutan kana galing mga teksto nga gikutlo nila nga Biblia ra gyud kuno kana bang sula skriptura. Naampo na sila mga tekstong gamiton sa mas pinadayag 22 18 wala dapit diha nga dili kuno kapinan na sulat. Then kanang nas Deuteronomio 4:12 nga ang sugo sa Dios di dugangan. Then dili ta magpakapin sa una-una. Mo na ilang panggamiton kunohay nga Biblia ra. Pero sa atong pag-estudyo ana out of context lang kay kung insakto go ng klasihas pagsabot ngayon ana, ngano mang makontra man po na sa 2 Tesalonica 2:15. Di ba niya, naagoy wa na masuwat. Matud pa ni Juan, yan ingon na bas Kristo, tanan ngayon gitudlo, tumano na to. Nya, di man tanan nasuwat, niya, saan na ni Muron? Murag dunay kontradiksyon kung ingon ana kung atong parihason ba og sabot anang mga dili Katoliko ba nga litra po litra ra gyud Biblia nya kay na may wa masuwat nya tanan man kuno nga gitulo ni Kristo ato mang tumanon utuhuan nya kaya na may wa masuwat ni ingon pagay si Pablo nga barog kamo nga sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagi waling binaba og sa suwat na may kay di man kay suwat lang unya naa pagyoy masabot na to dias Mateo 18:18 nga gitagaan og gahom ang mga lideres, mga opisyales sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Oh. Unya kanang ilang gahom dili kay ila ra man na mapasa man pud sa ilang mga sumusunod sa ato pa mga obispo. So ang mga obispo na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Di ba? Unya, kung itugot sa mga obispo nga awahin nga wala gitugot sa mga apostol sa una. Buti pa sabot dilit na gyud na masuwat des Biblia. Nakaron kung magsaligag kanang nasuwat res Biblia sa ato pa moingon ng mga obispo, dili tani kay wala man des Biblia. Nya unsa ang pagkatuman anang giingon dias Mateo 18:18 kanang gahom sa mga kadagkuan sa simbahan, ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Pananglit kanang atong pista ni San Vicente. Wala man na gihimo panahon sa mga apostol. Be. Unya kay naa may gahom ang mga obispo, ang inyong idili sa diri syuta idili po nako sa langit. Ang inyong itugot po nako, ang manay gahom sa mga obispo. Kay kanang gahom sa mga obispo, mao man ay gahom sa mga apostoles. Og tingali og moingon ka nga ang gahom sa mga apostoles veritas ila ra na way labot na inyong mga obispo na wa poy mabasa sa Biblia nga way labot. Gani masabot nato sa buhat 2:38 og 39 nga ang gahom o ang saad kuno nila sa mga apostol sa ilang panahon maura poy saad sa mga sumusunod sa ato pa mga anak. Ilang sumusunod niya kay ang sumusunod sa mga apostol mga obispo man. Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, puros mga obispong Katoliko. Oh. So ito pa, kung say gahom sa mga apostol, maura po na gahom sa mga obispo. Tagaan mo na ako example. Panahon sa mga apostol, sanglit na milit-pilit pa ang ilang batasan sa katubang daang tinuhuan nga Hudiyo. Oh. Nga naa pa sila gi-appeal sa mga tradisyon sa mga Hudiyo. Samaan ng kanang Sabat nga ipatunog og ikapito ka adlaw semana. Moapil pa po sila ana. O si Pablo, si Kristo. Okay, wala po lagi guban ng balaod lagi. Oh. Ilan nang gisunod. Pero sa teaching sa New Covenant, ang mga Kristiyanos dili obligado ana. Una nga may katarungan usbona. Pero kay mo may ilang nabatasan, mo nang dili po na automatic mabiyaan, mo nang mag-appeal gyud sila ng mga kanang simba sa Sabado sa sinagoga sa mga Hudiyo. Si Kristo mo apil,
batasan. Si Pablo, makigdebate pa. Sa adlaw igpapahulay, Sabado, sa sinagoga. Pero wala sila manudlo, amang gipoy mabasa sa Biblia litra por litra nga nanudlo si Pablo ug si Kristo nga ipadayo ng Sabado. Wala. Ila lang nabatasan kay kana laging nabatasan dili mo na automatic mawala. Di ba? Bisan karon gani ang ato mga pare gitudloan tagon sa insakto, ayaw pangurakot. Dili mamay. Dili unsa pa nang mga dili maayo. Natutuluan ta sa itong mga pare mo na atong pagtulunan pero nasunod bago na nato tanan. Dili oy, pagkadaghang badlungon na to. Ingon ana, sa ilang panahon pod bisag naanay pagtulunan sa bag-ong kasabutan pero kay namilit-pilit pa man ang ilang batasan sa daan mo nang dili gina automatic mawala dayon para sa anang dili pagkaog dugo. Sugo man as daang kasabutan, dili man na sugo ni Kristo sa bagong kasabutan. Nabugod tayo mabasas bagong kasabutan nga si Kristo dili. Nag-ingon siya nga, ayaw gihapon mo kaonog o inom og dugo. Nabugod pagtulunan si Kristo ana. Nga, ang iya galing dugo, iya galing ipainom sa sakramentohanong pagi. Ipakaon. Ingon siya nga, kinsa tong makaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo makabatog kinabuhing dayon. Makabatog kinabuhing dayon. Na ipainom gani, pagkaon pa. So mao na nga, kanang, dili na to, himuon na yung ebidensya nga, kumo kay ilaman ang gi-apel. Hangtod sa hangtod, kanang dili pagkaog dugo, dili na universalo, kay dili man na pagtulunan ni Kristo sa bagong kasabutan. Kana, pagtulunan na sa katong temporal teaching na, temporal na nga pagdili kay naman as daan kasabutan. Ang daan kasabutan temporal biya to. Landong biya to, gitapos biya to ni Kristo sa krus. Di ba? Mao na nga pagka ang mga obispo na to sa kauwahi ay na siging gabasa sa Biblia, siging gabasa mingon dili man ta obligado aning pagtulunan na kay dili man ni universalo, temporal man ni. Gani kanang kung ako malimot Levitico 10:18 ba na? Kung dili na mao nang bersikulo basta na ana sa Levitico nga makaingon ta nga dili na universalo kay nagali panahon bisan sa daang kasabutan nga ilan ang kanon mo ba na Levitico ato kunong tanaw ng Biblia. Levitico 10:18 malangan man kung akong paklion pang Biblia hiner ba ko muukab og Biblia kamo na lang basta kay naana kung dili na mao ng tekstuha sige lang kay ako lang nang kutloon siguro sa sunod basta kay naana kanang dili pagkaon og dugo dili na siya universalo parehas na anang katong tuli ba nga sa una sa daang kasabutan giimpusar man to pero sa bagong kasabutan wala na nagiimpusar di ba pero bisan pagaligwa na nagiimpusar sa bagong kasabutan na gali panahon nga si Pablo katong iyang disipulo si Timoteo ba to Tito ba to nga iyang gipatuli tungod sa nabatasan lagi sa mga Hudyo nga patuli pero wala na apil sa doktrinang Kristiyano. Kini kung atong mga higala nga basta kay mabasa ato ginang sundon kinamas Biblia. Ang Katoliko gani mingon ayaw na kay di na ta obligado ana mingon reg nasayop mo mga Katoliko. Sayop mga Katoliko. Ang nanudlo no gisakto mo nanoy na sayop. Pero agi lang anang mabasa. Ala kay mabasa kana tinuod na. Kinaamay gipang usab sa bag-ong kasabutan kinahanglan sayro na nato. Muna nga kanang ato nang kuan muna nga ang mga obispo gud siging gabasa sa Biblia mo nang kaingon dili naman ta obligado ani kay kuan man ni Jewish custom man mo nang di nato ni ipadayon ato ning i-abrogate mo na nga sa Council of Florence ba to kung ako masayop o kung malimot ilan na nang gi-abrogate then naraba dayong dili Katoliko moingon din ala ang mga obispo gabuot-buot ilang giundangan ng sugo diha ilang giusab ng sugo sa Biblia giusab tungod kay naa may mga sugo diha nga dili pang universal unya naapay gahom ang mga obispo sa pagdili og pagtugod sa tupa naay gahom sa pag-abrogate di man ana to na gahom man na sa mga obispo
Na manggali gahom ng atong mga senador, mga senador o kanang mga kongresman, na mga sila gahom paghimog balaod, kana pang mga kadagkuan sa simbahan. Nga naapag yung litra por litrang mabasa, ang inyong idili drisyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Yan, kanang gahom rabas mga apostoles, mapasa rabas yun mga obispo. Pero as gudanang gahom sa presidente, o ilisdan, ang iyang gahom, mapasa pod sa musunod nga presidente. Inana man na, kay kanagong katungdanan, kung mabakante, doon naman gimupuli, ana sa buhat o no 20, kung ang katungdanan, mabakante, doon ay mupuli, gani, diha sa King James Version, giingon diha, and his bishopric let another take. Ang gitumbok yun ana litra por litra diha sa buhat 1.20 mao na ag office o katungdanan ni Judas nga nabakante kay gahikog kay nauwaw sa iyang gibuhat. Gahikog mo putoy dili mao niyan. Wa man siya suguan tas Ginoo nga maghikog, no? Oh, naghikog man gyud si Judas. Motong nabakante ang katungdanan mo nang gingnan kinanglan nga kanang iyang pagka-obispo o bishopric kuno doon na mupuli mo ba na usas ebidensya na to nga kanang katungdanan sa apostol, obispo na. Lahi lang ang termino kay exclusive man na nila sa 12 ka apostol na apil lang si Pablo kay gitawag mo ba siya awhe iyang kuling. Oh. Niya ang sumusunod nila tawgon lang nato obispo, di lang nato tawgon og apostol. Pero maora na kanang apostol, obispo. Ang prueba na nasa masabot diya sa buhat 1.20 nga katong posisyon ni Judas, di ba usaman to siya sa 12? Naghudas siya. Naghikog siya. Dayon nabakante ang iyang katungdanan, dayon siya giingon diha buhat 1.20, and his bishopric o pagkapangulo let another take. Basahin niyo inyong King James Version, di ba? Obispo da, bishopric. Mao na, and his bishopric let another take. Unya, mo bitaw na nga kung gipulihan kay nabakante man tong katungdanan ni Judas, gipulihan siya ni Matias, mo na ron kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Wa ra bagyo laing makahatag og listahan katulik ko ra gikan ni Pedro o si bispo ko pagkatinugyanan ni Pedro sa mga yawis gingharian sa langit. Ato nang hisgutan siguro unya dapit og napatay panahon. Balik sa ta diri sa ni Obispo Ignacio. Ato among gihinay-hinay ha. Di sa ta mo paingon dito. Ako sa among gitagaan og background aning unsa man gituhuan nato. Kana ra bagyong nasuwat des Biblia nga naa ra bagyo wa masuwat diha. Di ba? Now, ako siguro tong kutloon tong sa Levitico kay ingon sila nga basaha ra na veritas, no? Na may moingon ba nga kadaot na ko kahinay kay ko mukutlo og Biblia ba, no? Kay kini go natong pagtuon sa Biblia, importante go nato ang atong interpretation nga dili mo simang kay sao man ang anad kay ta mo pakli Biblia, anad kay ta mo kutlo og bersikulo unya ang atong pagsabot di magkadimao ba, no? Pagbahin-bahin noon sa mga tao. Okay. Enya, nakit-an ra gyud. Salamat Ginoo. Levitico 10:18. Mo ni prueba nga kanang dili pagkaon og dugo, dili na universalo. Mo na nga pwede na i-abrogate sa mga obispo tungod sa ilang gahom sa pagdili og pagtugot. No? Okay. Levitico 10:18. Og kay wala mandad ang dugo niini ngadto sa sulod sa balaang dapit, inyo unta kining gikaon didto sa balaang dapit sumala sa akong sugo. Tanawa akong usbo na Levitico 10:18. Og kay wala man dad-a ang dugo ni ini ngadto sa sulod sa balaang dapit, inyo unta kining gikaon didto sa balaang dapit sumala sa akong sugo. Tanawa na nya moingon ta nga universal law ng dili pagkaog dugo. Timan anato nga ang Christianity universal law ang gi-observe, gibantayan, dili ng temporal law. Katong temporal law gud katong sa Jewish custom na adidto mabasa na to. Pero sa daang kasabutan noon naapoy kanang naapil dito nga divine law nga obligado gyapon ta mga Kristiyanos kanang napulo kasugo 10 commandments na gitawag og divine law.
obligado ta na. Pero kanang gawas na sa napulo kasugo, mahulog na ng mga juridical, mahulog na ng mga seremonial, kana mo'y gitapos ni Kristo sa krus. Ato pa kita mga Kristohanon sa bagong kasabutan, dili ta obligado anang mga balaod nga dili divine law o moral law, kanang mga seremonya lang parehas anang pagpatunong sa ikapito. Kay kana agong Sabat, dili man na specific. Di na specific, bisag mubasa mo anang Jewish Encyclopedia. Sa, kung ako malimot, volume 10, page 604. Nga kanang Sabat ko no, ikapito, human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho, dili nang ikapito kaadlaw simana gyud. Kanang pag-ingon nga ikapito kaadlaw simana gyud, kuha na siya. Kanang seremonial kay dili man specific ang balaod. Ang mga Hudiyo god kanang ikapito ilang gipatunong pod sa ikapito kaadlaw semana kay mao man gud po na instruction sa Deuteronomio nga pahinumduman tong ilang Exodus katong ilang paghigawa sa kaulipnan sa mga Ehiptohanon. Mao na nga ang ilang igpapahulay ikapito ilang gipatunong og ikapito kaadlaw semana. Mao na nga ang Jewish Sabbath Sabado, di tam supak ana. Pero seremonial man ang pagpatunong, mao nang kinahanglan ilisdan na sa bag-ong kasabutan. Ilisdan. Kay kung ato nang ipadayon nagpabilin tag Jewish. Kay dili man na Christian ang pagpatunong og ikapito kaadlaw semana. Sabat na sa daang kasabutan. Pero sa bag-ong kasabutan, dili man gud na automatic mabiyaan sa mga Kristohanon kay nabatasan naman na nila. Pras gud atong bisag gitudloan na bisag klaro na yung kitaan og pananahon si Pedro diya sa buhat Jes Banag 11 nga tagaan siya pananahon katong habol ba gitunton nga daghan kay klases mananap na apila ng baboy siguro dito kay mga mahugaw sagol man dito gigingnan si Pedro nga Pedro tindog pag-ihaw kaon, kisi-kisis Pedro, ano siya, Ginoo, dili ko mag-ihaw na kay, duwa ko, sukad-sukad sa akong kuan, Hudiyo, sa akong kanabang sakop sa daang tinuhuan, sakop, katong akong nahibawan sa daang tinuhuan, dili man na ipakaon ng mga hugaw, kay mahugaw na, gidili na namo. Sige, ingon Ginoo, ayaw pag-isipang mahugaw. Ang mga, plural ha, ang mga butang nga nahinluan na sa Diyos. Di ba? Na? Diya, mingon na ba mga Adventist, tao ramay gipasabot. Wala ba'y mabasa nga tao ramay gipasabot? O kung mabasa ta sa unahan, it seems nga tao ang gipasabot. Tinood na. Mingon ang Katoliko tinood, pero dili kay tao ramay gipasabot. Diya. Daghan tong gipang pakita dito sa tuntun sa habol. Usara tong tao gipasabot. Nga naman kay kanagod pong hintil sa una. Giisip man po ng mahugaw. Sa ilang panahon, but pasabot, dili na pag-isipong mahugaw ang mga hintil. Pero di kay mga hintil ra. Mingon sila nga, walay apil ng kuan. Kanang pagkaon niya, asa mabasa nga walay apil ng pagkaon niya. Okay, na ako'y bisita sa gawas. Okay, now, mga igsuon, ganang ato ning pamalandungan o gayo Pamalandungan na ito ni gayo. Mao na nga, mingon ta nga, gipadayon ba na? Gipadayon ba na? Levitico 10:18. Mao na, dili na universal law na. So, dili gali universal law, pwede nang i-abrogate sa mga obispo. Tungod sa ilang gaho man ang binding and loosing. Klaro man na. Mateo 18:18, ang inyong idili, diri siyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Ang dili ra gyud pwede gubon o kanang usbon sa mga obispo, kanang balaod sa Dios, kanang divine law, kanang napulo kasugo, kanang ayaw pangawat, ayaw pagpatay, di ka kanabang manapaw unsa pa na diha. Mao na then kanang igpapahulay ang iyang divine element, iyang moral law, padayon gihapon na. Ang iyang ceremonial element diha mo'y usbon. Kay kanang Domingo na to nga pagsimba, matunong man gihapon na sa divine law nga unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Kay musugod tag Lunes, ang ato ikapito Domingo, mo bitaw diha sa Catechism 1166, ang Domingo gitawag og 7th day. Kay mo man ay New Covenant 7th day na to. Pero kung muana kas kalendaryo, ikawalo po na o unang adlaw simana.
Pero dili man gud kalendaryo may basihanan na igpapahulay. Kini kong mga Adventist, ilang usbon ng balaod sa igpapahulay ba? No? Tanawa, kita pa'y pasanginlan ga usob anang doktrina sa igpapahulay. Ang tinuod, kung ato lang yung tunan pag-ayo, ang mga Adventist may gausob anang doktrina sa igpapahulay. Nga naman, kay kung sila gali manudlo, mingon na, unom kaadlaw, trabaho, ikapito kaadlaw, simana, pahulay. Dili man, wala may ikapito kaadlaw simanas balaod sa Exodo 20. Ang giingon dia sa balaod sa igpapahulay, Exodo 20, sa divine law, sa moral law, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala gipunan dia ikapito kaadlaw simana. Inoon sa debate, itong una pang debate na mo sa akong higala, iyang gikutlo tong versions Biblia nga gidugangan og 7th day of the week. Nga wala man to sa interlinear Hebrew, gidugang-dugang raman to sa translator. Di ba? Bisan pagtanaw ninyo sa interlinear Hebrew, ingon na dito, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. No, wala na mabasa ikapito kaadlaw simana na ano'y version sa Biblia nga gibutangan, pero kanagong hubad gus Biblia duha ka klase. Paraphrasing og literal. Kanang paraphrasing dili na siya kuan kanang reliable ng paraphrasing. Although na ay mga paraphrasing nga bisag wala sa original, kay sa paraphrasing god allowed man ka mo puno og pulong basta di lang masupak sa doktrina nga insakto. Pero dangerous lang ng paraphrasing o kana bang dynamic, kay kung mupuno ka masayo pa lang ka mo na dangerous ng mo na nga sa kana galing mga apologists o kana mga Catholic faith defender, priority gud kung magtuon kanang mga literal translation dili nang mga dynamic. Kay kanang dynamic gud dili man po na siya dautan, kay naa man gud po yung mga dynamic nga ang gipuno okay ra. Pero punan nimo masupak na noon ang essence gyud sa balaod, adi na maayo. Basta nang mingon nimo ikapito kaadlaw simana nga dili man na doktrina sa igpapahulay gyud sa Exodo 20. Kay sa Exodo 20 dili specific, ingon ra unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Bisan pa sa Jewish Encyclopedia, basahan ninyo volume 10 page 604 kanang ikapito diha dili na specific. Now, kinahanglan doon naman gipilion ang mga Hudiyo ana. Ang ilang gipili ikapito kaadlaw simana mo nang ilang Jewish Sabat Sabado. Pero kay ceremonial man ang pagpatunong, mao na ang kinahanglan mawala na. Ngano man kay kanagong mga igpapahulay kanang mga tigom bisan pagalit na mga pista sa daang tugon, pahunungo na naitag na ana Usias 2:11. Ya gihisgutan man na ni Pablo dia sa Colosas 2:14 ngadto 17. Nga kadtong mga kalanon kuno ay magtugot nga napay maghukom ninyo kay landong ra na mga sugua, gitapos na ni Kristo sa krus. Oh, kanang pista nila way labot na atong pista ron nga bag-o kanang gipang invento sa mga obispo, lahi na ato mga pista mo na mga New Covenant pista na to tungod sa gahom sa mga obispo anang binding and loosing. Pero kato mga pista sa daan undangan na to kay Jewish man to. Kay kanagong anything Jewish God basta dili divine law, walay appeals na pulo kasugo, pwede nang usbo na to, pwede wad-o na to. Muna niingon si Pablo ay namugtugot nga hukman pa mo og kanang sa inyong kanon, sa inyong imnon, sa patong mga ilang mga panagtigom, kanang mga sabat. O, ang sabat kang gipasabot diha kadtong dunay ceremonial element. Si San Agustin ingon siya ka ang iya galing kuan ana kanang sa napulo kasugo kana ra yung sabat diha moy atong usbon. O kana kay pero sa ulahing nga mga komentarista aning Biblia giklaro gina nga nganong giwala na kay naa na siya ceremonial element. Ang iyang ceremonial element may giwala diha o giusob. Pero ang iyang divine essence, ang iyang moral law padayon gihapon na kanang unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Okay kanang Domingo matunong man gihapon na sugod kag Lunes. Di ba? Ikapito Domingo. Amo na nga sa Catechism 1166, kung ako malimot sa numbering, giingon diya nga kanang Domingo, 7th day. Kung musugod tag Lunes, di ba? Pero sa kalendaryo, nagpabili ng unang adlaw simana o pwede po ng ikawalo kay sa mga church father po, kanang Domingo, tawag na nilang 8th day o 8th day. Uy na. 15 minutos na lang, wapata kaadto ni Obispo Ignacio. Sige lang, di man taas po, no? Okay. Now, mauna,
ato lang pong giapil ng dugo, no? Kay naamang sa Council of Jerusalem nga gadili paghapon ng mga apostol ana, no? Labi na to si Santiago. Ang atong tubag ana nga tinuod na sa Council of Jerusalem pero dili na dili na ingon nga universal law po mo na nga pwede i-abrogate na sa mga obispo. Tungod kay ang mga apostol god sa ilang panahon namilit-pilit pa ilang batasan sa Hudiyo. Mo na nga ilang giapil na pero kanang baboy wala na giapil. Isdang ulimbis wala na. At angin ninyo kung magtima tagkalanon kay daghan pa unta kung hisgutan ani, no? Pero wa na tay igong pa mag 15 minutos na lang mo na nga mulukso ta didto ni Obispo Ignacio. Now, timan-an biya nato nga kanang igpapahulay kung mubasa mo Encyclopedia Britannica o kanang katong mga Apostolic Constitution, ang pagtulunan yung Katoliko pag-analyze gyud sa church history, sa bag-o pa gyud ang simbahan ni Kristo, duha gyud ang gibantayan sa mga Kristiyano. Bantay silag Sabado, bantay po silag Domingo. Mao gyud na siya. Sa rason kay kinigong Jewish custom nga Sabado, kuan pa man, init pa man. Unya, usapod si hinungdan kay aron pod makasangyaw sila dito pras ni Pablo kay og di po sila mo apil ko dito unsaon nila pagkabig sa mga Hudiyo. Unya kini mga Adventist kay mabasa himuon dayong ebidensya. Pero sa teaching wala na nailabot. Kay wa man gid manudlo si Kristo nga ipadayon gihapon ang Sabado sa bag-ong kasabutan. Lahi no kung si Kristo ug mga apostol may atong ikumpara manudlo. Sa Biblia di tang kabasa nga si Pablo nanudlo o si Kristo nga ipadayon ng Sabado. Pero ilan ang girespeto kay naman po na sa atong katikisem nga wala gyud na gyud kana bang wala gyud mo violate si Kristo anang Sabat sa mga Hudiyo. Iyan ang gituman. Pero sa iyang pagsabot, dili itong pagsabot sa mga Hudiyo ang istrikto kayo. Wala na lapasa, gitahod na kanang igpapahulay sa mga Hudiyo. Kay wala mo ani si Kristo dili aron pagguba sa palaod, kundi aron pagtuman. Mo na si Kristo mo hingpit na katuman anang igpapahulay sa mga Hudiyo. Si Kristo. Pero wa may si Kristo nga ipadayon ng Sabado nga igpapahulay. Although na ay mabasa da sa Hebrehanon 4:9 nga naagihapoy Sabado, pero bantay ta kay kanang gipasabot diha naagihapoy pahulay dili na ingon nga ikapito ka adlaw semana gyud kay kanang Sabado double meaning na o Sabat. Yung itag Sabado, ambot pasabot ana, rest. Or 7th day of the week. Kaya ilan man po nang gipatunog 7th day of the week sa Jewish tradisyon. Diba mo na nga sa dictionary, yun diya nga, 7th day of the week, dahil napay mabasa, rest, pahulay. Mo na nga, kanang Hebrehanon 4:9 nga nag-ingon, naagihapoy pahulay, but pasabot ana, kanang pag-ingon nga naagihapoy Sabado, naagihapoy pahulay. Nya pwede man na tawgo na tug Sabado o pahulay ng Domingo. O sa iya bang pagsabot nga pahulay. Nya sa Hebrehanon 4:8 klaro man ang lain ng adlaw. Ingon man diya nga lain na kunong adlaw sa pahulay. O di ba Hebrehanon 4:8. Unang diskubriho na to na. So, karon mga igsuon, no? Ditso ta ni Obispo Ignacio, 10 minutos na lang, no? Ato ning kuanon, no? Sa summary rebuttal sa atong higala no sa Seventh-day Adventist katong among diskusyon sa miaging Domingo, murag naghimo siya og character assassination ni Obispo Ignacio. Character assassination ngano man kay wa man gud sila ing mahimo nga ma-disprove akong argumento. Kay gigamit man ako si Obispo Ignacio nga niingon si Obispo Ignacio nga undangan na ng Sabat sa mga Hudyo kay ilisa na nag Lord's Day o Domingo. Wa sila ing mahimo to discredit sa akong argumento mao nang iyag yung birahan si Obispo Ignacio. Iyag yung ingnon nga tuo ko no nganong si Obispo akong gikutlo nga magsusupak man si Obispo Ignacio na karna na. Pero nalipay ra pud ko as a defender of the faith kay murag kung sa mga cross-examination, bintaha na to. Ngano man. Kay kung atong hilingon ang credential ni Obispo Ignacio, ambot lang kung matandi ba na to ni Ellen White. Ngano man. Si Obispo Ignacio, martir na dito sa Roma. Martir na dito sa Roma. Kanang pagtuo na Kristohanon, dili na mo
sugot nga mawala ng iyang pagtuong Kristiyano bisan pagpatyon siya na martir gani. Tanawa, si Obispo Ignacio ikatulong obispo sa Antioquia. Kaya ang unang obispo dito si Pedro man, katungwa pa mo paingon siya sa Roma, no? Sa church history. Sa Antioquia niagi si Pedro dito, then pagka wala na dito ni Pedro, nisunod si Bishop Ibodios. Dayon, pagkawa na po si Ibodios, napulihan siya ni Ignatius. Muna si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Unya, kini si Obispo Ignacio, panahon naman ni atong katugaling mga pagano dito sa Roma na mga emperador nga pagano nga pangdakpon ng mga Kristohanon, pamatyon. Then usas na dakpan, kini si Obispo Ignacio. Dayon, taral ni paingon sa Roma, kaya dito ihawon dito sa Colosseum, bato'y tawag, ana? Katong ipakaon sa leon ba? Usa na si Obispo Ignacio niya sa wa pa siya maabot dito sa Roma, wa pa siya madaha dito, daghan siya mga sulat. Usa sa iyang sulat nga atong nadumduman kanang sulat niya sa mga taga Magnesians nga iyang gihinganlag Katoliko ng Iglesia ni Cristo. O bitaw nga ang Iglesia ni Kristong tinuod og Katoliko usara. No? Unya miingon ta nga magsusupak si Obispo Ignacio. Unsa magsusupak? Wa man tayo mabasa sa Biblia nga sa history nga gikasuk-an ni Juan si Obispo Ignacio kay nanudlog di mao. Wala nya katong akong kaatbang pasaylo alang ko, no? Okay. Iyang karakter assassinate si Obispo Ignacio nga sa record sa history wa manggali record sa history nga gikasab-an ni San Juan si Obispo Ignacio nga iyang disipulo. Wala. Gani sa debate ako man tong gisgutan ang panudlo ni Obispo Ignacio nga gibalhin na ang kanang unsa na Sabat ang iyabang solemnity ana sa Domingo mo corroborate na sa giasoy ni San Juan sa pinadayag 1:10. Diba sa pinadayag 1:10 unsay giingon ni San Juan diha? Na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. I was in the spirit on the Lord's day. Unya, mag-research ta unsa may but pasabot anang I was in the spirit o. So may but pasabot ana, no, kung mubasa mo mga exegesis sa Biblia, but pasabot ana nagsimba siya. But pasabot bisan diha sa Living Bible niingon siya nga nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Una pinadayag 1:10. Nya mingon ra ba mga Adventist Sabado ko na dili oy kay sa exegesis ana sa style good ni San Juan basta Sabat gali nga Sabado ang iyang ibutang Sabat yun na. Dili na Lord's Day. Although, sa pagsabot, mahimong katong Jewish Sabbath, pwede po natutog adlaw tos Ginoo kay ila man gipatunong diha. Pero never gyud litra por litra nga kanang Sabbath tawgon nag-adlaw sa Ginoo na Lord's Day. Sa Biblia wala. Kay si San Juan ngali basta Sabbath nga Sabado ang iyang ibutang Sabbath gyud na. Unya kay ang giingon ni San Juan nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo, adlaw sa Ginoo Lord's Day man. Unya kung mubasa tag church history kanang Lord's Day sa mga Kristiyanos Domingo man na kay sa ilang bag-o pa ang simbahan ni Kristo duha ilang bantayan Lord's Day nga Domingo ug kanang Sabat kay namilit-pilit ang ilang batasan bisag basahon sa Apostolic Constitution, no? Mao na duha na ilang bantayan kanang Domingo gyud sa ilang yung sinugdanan ana wala na nila isipan nga mao nay Sabat, mao na ilang pag-celebrate og festival sa in honor sa resurrection ni Jesus Christ. Pero later on, ang mga obispo nakahuna-huna nga Jewish Sabbath, gitapos mo na ni Kristo sa cross, ang iyang ceremonial essence, mo na nga, undangan na to, mo na nga, ang solemnity ana, ibalhin yun sa kanang day of resurrection. Unya asa maggahom ang simbahan ana, pagbalhin. Na Mateo 18:18, ang inyong idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Hinoon, mahadlok ang mga pastor sa Adventist mobalhin kaya wa man sila authority. Mahadlok gyud silang mobalhin kaya wa man sila authority. Wa man sila magtuo nga nay authority ang mga obispo nato. Gani makaingon ta nga ang ilang binasahan sa Biblia pili-pili dili tibuok. Kay ilamang invalidate ang pagbalhin sa mga obispo ana unsay invalidate nga kaklaro ana Mateo 18:18 ang inyong idili na ko sa langit ang inyong itugot.
O, tanawa, makadili mga ligtugot na ito mga congressman o senador diya sa Kongres o sa Senado, kana pang mga obispo. Nga, mao na yung mga opisyale sa atong Ginoo. Di ba? O, mao na. So, mao na nga, ang akong kaatbang niadto, itong gipangutana to siya nako nga asa mabasa gyud ka specific sa history nga ang mga Kristiyanos gabantay gihapon anang Sabado. Pero actually kay balo ko nga naa. Pero Jewish custom na. Pero ako rin siyang gisulayan o gunsay iyang reference. So, mag-isip kapakita, gawas atong Council of Laodicea, no? Council of Laodicea. Sa Council of Laodicea, mo na to ang dogmatic declaration of transfer. Oh, pero dili bot pasabot didto sugdi nila ng pagbantay. Kay si Ignacio, daan ang nagsulti ana. Dayon sa World History by O'Brien, mao gihapon kanang pagbantay sa Domingo, ila gyud nang gibantayan, no? O panahon pa sa mga apostol, galing ila lang giunor sa resurrection, dili lang sa Sabat kay ang Sabat god Sabado ila man nang girespeto gihapon. Pero kay nag-ingon si Pablo nga dili man gud na siya kuan kanang ipadayon kay gitapos man ni Kristo sa krus. Kolosas 2:14 ngadto sa 17 kanang iyang ceremonial essence kanang pagpatunong mo na nga kinahanglan ilisda na or wad-o na. Muna mga obispo, wala yun na hinay-hinay. Dili kay automatic. Kay unsay na batasan, di man ko na mabiyaan diretso. No? Pero katong pagdili sa pagkaog dugo sa Council of Florence, gidogmatic na. No? Nga, pwede na ta makakaon o dinuguan. Kay dili man na universal law. Nga kanang Sabat po na makatunong o matuno ikapito kaadlaw si mana, landong man na. Bitaw nga ayaw itugot nga hukman patana. Muna nga kung mo tuon tag church history sigig debate ng Hudiyo o Kristiyano. Og usa sa akong gikutlo sa debate kato si Justin Martyr nga nakigdebate ni Trypo nga usa ka Hudiyo. Nga Sabado ang gibantayan. Ingon si Justin Martyr dili na kay Domingo na. Pero naagyapoy record ana sa history bisan sa Encyclopedia Britannica nga ilang gibantayan na kanang Sabado to respect pero not as a teaching. Not as a Christian teaching nga ipadayon gihapon na kay si Kristo wa na manudlo ana, si Pablo wa na manudlo ana. Kung ikumpara na to ang mga pastor sa Seventh-day Adventist, lahi kay sila magsigig yung wali nga padayon ng Sabado. Pero sa Biblia, way mabasa nga si Kristo ug mga apostol ga padayog tudlo ana. Nabatasan lang. Mga pare gali nato ron nabatasan man pud magmisag Sabado. Nya, Sabadista na dayon, dili na. So yun ana, dayon wa na mo ko igong panahon. Okay, murag daghan pa kung wa mahisguti. Basta kay kung matuo mo sa akong kaatbang nga iyang gi-character assassinate si Obispo Ignacio kamo lang. Kay ako di gyud ko ana makaako. Kay kung atong hilngon si Obispo Ignacio og si Ellen White, ambot lang kung makumpara ba na nato. Kay martir man to si Obispo Ignacio, si Ellen White murag kaduha-duhaan pagali. Kay ngano man iya man gisupak ang si Obispo Ignacio nga disipulo gyud ni San Juan. Nga wara ba gyud record sa history nga giingnan si Obispo Ignacio ni Juan, oy, kuan gahe kag ulo, wa gyud. Usa ka buutan nga disipulo si Obispo Ignacio, gani na martir kay gidakop, gitaral ngadto didto sa Roma den gipakaos leon. Mao na nga ako bisag i-character assassinate si Obispo Ignacio pero magpabilin kung mutuo ni Obispo Ignacio tungod sa iyang kabuutan nga disipulo ni San Juan. Wala man tayo panahon, so sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, sa atong talahurong Obispo Monsignor Severo Cairmari, uban sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa itong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras sugistasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.